Hello, mayong gabi sa tanan. Mayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong gabi sa atong mga kaigsunan sa The Word of God, Spirit and Life. Diri sa Cagayan de Oro, ang diri sa Cagayan, no. Mayong gabi sa bisan pa sa tibuok kalibutan nga nagsunod din ning mga programa sa The Word of God, Spirit and Life. Pastor Alfred Caslam. Mayong gabi sa Facebook ug sa YouTube nga kanunay nagsunod ni mga programa. Salamat kayo mga igsoon nga kanunay mo nagsunod nini kay makaambit magid mo sa unsay ka ayo sa Ginoo nga iyang gihatag sa iyang mga katawhan. Salamat no nga kay gayon na nasab nga gihatag sa atong Dios ug labi na kang Pastor Alfred Caslam nga mo'y say nasab kamo karong kagabihon igsoon ug sa dili pa kami mo padayon no ako sang itimbaya ang tanan nga nagsunod ning maong programa labi na gyud sa tanan nga membro sa The Word of God, Spirit and Life nga dinhi sa Cagayan sa among pastor Alfred Caslam ug sa iyang Mrs. Pastora Jima Caslam uban sa iyang mga anak nga gwapo-gwapa no. Mayong gabi usab diya sa tanan pastor nato diya bisan diya sa ani Claveria kang Pastor Jury uban sa iyang asawa usab nga Pastora Ria uban sa iyang mga anak ug sa tanan membro diya sa ani ug dito sa Mati kang Pastor Bernie Sinagunya. Mayong gabi kaninyo diya tanan taga Claveria ug bisan pa man diri sa Bohol kang Pastor Yumo Jopilo ug sa tanan membro diha sa The Word of God, Spirit and Life no. Mayong gabi ug dito sa Luzon mao ni atong mga Pastora Bibian Lizardo. So mao ni atong mga kuan mga ison mga branch na sa The Word of God, Spirit and Life nga nagtuon usab sa atong Bible Trinity diya sa Capistrano, Montalban, Rizal no. Na diha atong nga simbahan. So mayong gabi no, bisan pa man akong ipadayon na lang pagtimbaya magson akong itimbaya diha sa tanan membro diha sa gikan sa Balingasag, padulong diri sa Cagayan de Oro diha sa saan no, sa tanan diri sa may Balubal kang Pastor Dadong Dalugdog, Lechon King, uban sa iya mga sakop diha no sa Balubal ug kang tanan diha nga taga Balubal no ug dinhi sab sa Akugman kang Pastor Canillo no uban sa iyang asawa uban sa mga members sa dinhi sa Kugman ug diri sa Malasag kang Mario Lalocan kang Don Mario ug kang yang masawa no ug diri sa tanan no membro di na lang to makahingan lang ng suon kay tungod sa kadaghan na gyud no di na lang nato langanon mayong gabi na lang gyud sa tanan di na nako i-mention kay di naman madumduman man gyud kayo kay daghan na man gud ta. So salamat sa Ginoo no nga laing higayonan nasab nga ani ata karon aron sa sangyaw nasab sa maayong balita no ug sa atong pagpadayon megson akong ihatag sa akong misis aron sa ampo no sa pagsugod. So Amen. sa di pa ko sugod no may gabi sab day sa tanan or buntag dito sa tibuok nga naminaw diya sa Facebook, sa YouTube, sa TV, radio og sa Parasat Cable TV. So Amen. sa may gabi kaninton may buntag og ilabi na sa akong igsoon sa unodnon dito sa Canada, sa mga in-law sa USA, tanan nga nakaabri sa Facebook sa programa sa kang Pastor Alfred Caslam sa The Word of God, Spirit and Life og sa RPN DXQ. So may gabi kaninyong tanan. Amen. So mag-ampo sa tano. Yes, thank you Father God, Jesus Christ, Holy Lord. Spirit. Father God, we come to your presence in the name of Jesus Christ with the power of the Holy Spirit. Father God, himay na kaday kami Ginoo kang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari. Ikaw ang Diyos nga nagakontrol sa tibok universo. Salamat Lord Jesus, thank you Lord Jesus Christ sa healthy nga lawas nga imong giha-impart kanamo sa dinhing aning dapita Lord Jesus. Yes. So thank you Lord Jesus, thank you Holy Spirit.
Salamat Lord Holy Spirit, ikaw na best teacher, guider, comforter, enabler sa among kinabuhi ilabi na ang nagapaminaw karong gabi una nga naabrihan ang spiritual eyes nga dili sila mabotaan ni Satanas. Amen. In the name of Jesus. Yes. Nga ang among gipang panulti dinhi sa TV, radio station nga naay espiritu ug kinabuhi. Amen. Amo lang gipasalamatan ug balik ug dungog sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. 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 So dinhi ko gidala sa Isaiah 44:9. So, ato gini siyang pamalandungan to be the guidance of the Holy Spirit. So, kanang sa tanan, no, sa tanan nga kanunay parot gapon nagsunod aning ilang gitan-aw nga Dios, no? Diyos nila nga unsa gyud di ay ang unsa gyud kahulugan anang Dios nganong nagpadayo nganong nagpabilin gihapon sila hantod karon, no? So atong kuanon sa ang tanan nga nagbuhat og mga larawan walay hinungdan. Yes. Take note may suon. Ang tanan kuno nagbuhat og mga larawan walay hinungdan og ang mga butang nga ilang gikalipayan dili magpulos. Ang ilang mga saksi dili makakita o makaila nga tungod ni ana sila maulawan. So katong nagbuhat anang larawan lugar, no, dili na nato na kuanan ang larawan kanang mga larawan sa mga Diyos-Diyosan nga unsa na mga nawong dinha, no? Mga kuan na sila kanang walay mga pulos. So sa ato pa ang naghimo anang larawan walay mga pulos atubangan sa Ginoo. So unsa pa kaha ang nagampo ana? No? Unsa pa kaha nagampo? So ang nagsimba pud ana laba pong ulawan, no? So padayon ta sa Jes. Kinsay nagkulit og unsa ang og usa ka Dios o nagtunaw og usa ka larawan nga walay kapuslanan. So sa ato pa ang naghimo anang Dios nga nagkulit-kulit anang mga kahoy, anang mga simento, anang mga kanang mga plata, walay mga kapuslanan. Klaro kayo maigsuon mga ang nagsimba og Diyos-Diyosan. Nya maingon ba sila ayaw mo pagbuot maigsuon kay ingon sila mga born again mahilabtanon. Wala may nanghilabtang amo nagpahimangno. Unsay kahulugan nganong gasimba ta ana nga wala din siya kapuslanan. No? Gipahimangnoan ta sa Ginoo nga dili di ta ana mo salig o mo simba kay walay kapuslanan. Kay ngano man tao ra man ang naghimo. So tan-aw na to. Tan-awa ang tanan niyang mga kauban. Oh, pakaulawan ug ang mga tigbuhat nga mga tao lamang papunduka silang tanan patinduga sila mga hadlok silang pakaulawan sa tingob. So kantong nagkulit sa larawan kung panalitan kato nagkulit kuan sa panahon nagkulit siya sa Diyos-Diyosan or naghimo siya sa santos palahubog kay gisilduan man sila. So mahisama po siya sa diha kato siya nahuman pagsimba niya hubog pud siya. Kay mo may ang man to nagtrabaho sa iyang Diyos-Diyosan nga iyang giampo, iyang gipalit na hubog. So di ba kung ang nagkulit pod ibutanta gi-cancer, ang nagampo pud ato iyang gihimo, kanseron. Kaya iyang gisimba nga walay kapuslanan ang gihimo nga Diyos dito sa tao nga gihimo niyang Diyos-Diyosan. Niya pong gisimba, iyang kuan mingon sila ganang wala mamigi kanser o botata wala ka gi kanser. Karon kay ang naghimo kay na problemado pud ang nagsimba. No, unsa to naghimo atong larawan mo po na ikaw. No, kay ingon man ang Ginoo nga pariha ra sila og walay kapuslanan. So it means ang naghimo, ang nagsimba pariha ra mong tanan. So, unsa pa gigingon niya? Ang panday sa puthaw, kanina naghimo, sa mga Diyos-Diyosan, ang panday sa puthaw nagbuhat niini o naghimo niini ibabaw sa baga. Ibabaw sa baga. Nagpurma niini pinaagi sa mga maso o nagsalsal niini pinaagi sa kusgan og bukton siya gutumon og mawad-an sa iyang kusog siya dili mo inom og tubig og maluya. So it means kani nagkulit og Diyos-Diyosan nga puthaw. Daghan yun na siya. Mga puthaw, unsa pa diya mga Diyos-Diyosan gipangbutang din na sa mga altar, mga simento. So ang nagbuhat ana
ibutan kay giingon mo siya ibutan sa ibabaw sa baga. So giluto siya sa baga. So kana pong puthaw, kana simento giluto gyapon na siya sa baga. Ibutan ta kana pag color unsa pa kana nga mahimo ceramic siya. So it means but pasabot ka ang musimba ana magkalayo dito sa imperno, no? Klaro kayo nga nagbagal niya sa dihang ang naghimo kung nisimba ka na madali ka maluya. Tungod ka ang naghimo pod luyahon, no? Pero kung kung nagsimba ta sa Dios nga buhi, dili ka maluya. Kaya ang imong giampuan, ang atong gisimba, ang atong giampuan gamhanan, buhi, dili pud ta maluya, no? Kay nahisama man ta kung nagsimba ta sa buhi nga Dios nga mao si Kristo Jesus. So ani po nagpanday, so naapoy makita nato nga ang kana pong naapo diha sa mga altar nga gabitay kahoy lang gihapon ang giporma unsa may iyang gibutan dinhi sa Ginoo nga pulong. Ang panday unsa iyang meaning magpahiluna sa usa ka latid og badlisan niya kini sa usa ka lapis og hinluan niya kini sa mga sipilya og badlisan niya kini sa kumpas o hulmahon niya kini sama sa dagway sa usa ka tawo. Sumala sa katahom sa usa ka tawo aron magpuyo sa sulod sa usa ka balay. So klaro kayo maigsuon. So katong naghimo pog Dios-Diosan nga gipanday niya, gihulman niya ang nawong sa Ginoo, mao ba kaputong nawunga or nawong sa mga santos, mao ba kaputong nawunga or sa iya ra ba katong nahuna nga mura gyapon siya og kanang nagpanday kag balay, no? Kung magpanday kag balay, magamit kag sipilya, magamit kag mga roller, magamit kag T-square aron dili mahiwi ang imong gipanday. Mo po na ang nagpanday sa Dios-Diosan nga maghimo po siya og ruler para muhaom ang iyang nawong nga iyang gihimo nga Dios-Diosan. Nya karon kay sugnod man animo. Nya musiga na dili, musiga gihapon. Mora gihapon na sa balay nga naghimo kag balay nga gamay na sa dihang nasunog ug daw gihapon na. Mo gihapon na iyang gihimo nga Dios-Diosan. Masunog, maugdaw gihapon. No? Tungod kay tao ra ang naghimo. Ang Dios dili tao ang gihimo, siya ang naghimo nato. Ha? Ato inumduman kita ang gihimo sama ta sa imahe sa Ginoo aron kita mosimba sa iya nga tinuod. Dili ta mosimba atong mga tawo nga mo'y naghimo sa Dios. Kay kato sila maulawan ka kung dito ta mosimba. Amen? So klaro kayo ang pulo sa ino, wala siya gilimod, wala niya ingon nga gihimo-himo namon ng istorya. Kundi kung naghimasa ka diha og Biblia maigsoon, basaha diha sa Isaya nga among gibasa karon, no? So imong pamalandungan unsa gid ang pasabot anang pulong sa Ginoo. So sa 14, siya magputol og mga sidro ug magkuha og mga dagkong kahoy ug patubuon kini taliwala sa kakahuyan sa lasang siya magtanom sa kahoy sa sidro ug ang ulan magpatubo niini. So kanang miingon nila og kanang unsa tabutan ta unsa nga kahoy nga mo ilang buhat-buhatan nga kanang lig-on. Mo na ilang tamnon aron muupo na ilang inegosyo nga daghan na gasuroy na bisag asa sa opisina, bisag asa sa mga balay magdaghan magsuroy og mga Diyos akanang nawong sa Diyos-Diyosan nga kinulit og kahoy. So 15. Unya kini mahimong sugnod alang sa tao. So muna akong giingon kaganina, mahimo ra yapon siya sugnod, siya mukuha gikan niini og magpainit sa iyang kaugalingon, siya maghaling niini og magluto sa ugpan, siya magbuhat usab sa usa ka Dios og magsimba niini, siya magbuhat niini og usa ka kinulit nga larawan og magyukbo at tubangan niini. Mo ni siya. So mura gyapon akong gisulti kaganina no nga giingon niya nga kung sama ra gyapon lagi itong giingon ako ganina nga naghimo siya og balay iyang gisipilyahan hasta pod ang Dios sa iyang gisipilyahan nya karon kay naugdaw masunog gihapon ang iyang gihimong Dios. Ang uban ug kanang mga ibutanta kanang nakatalagman. Sampulo na to ni bagyo or nasunog yang balay. Giuna pagluwas ang Ginoo. Nga imbes kay siya mo'y lawason sa Ginoo, ang iyang giluwas ang Diyos-Diyosan. Nabali, ba? Nabali imbes kay sila mo'y sakwaton sa Ginoo, sila mo'y gasakwat sa ilang Dios, no? Nabali. So
Ang sa may ka-16, akatunga niini sugnod niya sa kalayo. So mo ni siya labaw sa tunga, siya makakaon og unod, siya magsugba sa unod og mabusog. Siya magpanit usab ni sa iya kaugalin og maingon, aha ako na initan na, ako makakita na sa kalayo. Na sa ato pa kung og nagsimba ka ng Diyos na makakita gyud ka sa kalayo may suon. Sa imo naon unsa ang sa impierno mo po na ang kung nag na inasunog diha nga balay o naglapog ka na kadaplinan hunanaa nga kana siya impierno na ha nga usa ka init pagani nang nagsugnod lang gani ka dinha sa o naglapog lang ka sa imong tukaran, how much more dito sa impierno. So unsa man 17 ang uban nini iyang himuon og usa ka Dios, iyang i-Dios og siya muhapa sa atubangan niini og musimba og magampo niini og mag-ingon, luwasa ka ako kay ikaw mao ang akong Dios. Oh. Mingon pag isip mo nang ang uban nga magsimba nga ilabi na og nakasala gid siya or unsa pa kanang naiyang nasala nga di gid niya mapasaylo. Mo nang ang uban magluhod pa gikan lang pa sa pultahan paingon sa altar ang pangutana. Naabay resulta sa iyang pag-ampo, no? Wala gihapon tungod kay dili man ang Dios tinuod ang iyang simba. So mangayo pa siya og kaluwasan nga ug sa diha sa New Testament naluwas na ta pinaagi lang sa pagtuo ni Kristo Jesus. So sila wala makaila o makasabot kay ang iyang gitaptap kay iyang gitaptapan ang ilang mga mata aron sila dili makakita ug ang ilang hunahuna aron sila dili makasabot. O mo ni siya ang binuhatan ni Satanas usab nga sa dihang naay magwali, naay magwali bisag asa nga lugar o pasan di sa radio or dinha sa mga merkado o sa among mga ilabi na sa among diha sa Bimbo sa Rugod Spirit and Life bisag asa sila dito sa merkado sa Upol or diha na pod sa Carmen sa Cagayan unsa ba yang gisulti nila dinha gitaptapan mo ni sayawa aron dili mo makakita makadungog unsay gisulti sa mga anak sa Ginoo nga nagsangyo sa pulong nga hayahay kung sa Ginoo Hesus ta mo simba magdaig magpasalamat sa buhi nato nga Dios, no? Gusto sa Ginoo nga dito ta mo simba kang Kristo Jesus aron kita mahiduol niya kanunay sa atong amahan nga langit nun. No, aron kita nga nga Lord, luwas ako humana ka giluwas sa dihang mutuo ka ni Kristo Jesus apan nituo ka apan wala lang nimo unsaon man nimo pagkaluwas, unsaon nimo pagkalahutan nimo magsimba kay kung katong ibutang ta katong ibutang katong naghimo og Dios-Diosan sa plata o sa simento sa panakanang kahoy, o katong naghimo atong Diyos, naluya siya, ang nagsimba pod maluya. Kaya nga naman, patay man, no? Patay ang espiritu ang naghimo atong Diyos-Diyosan. So, ikaw po nga nagasimba, liwat po ka atong naghimo. Patay po ang imong espiritu, wa po ka nakasabot, wala po ka nakahibalo, nga sayop dito ang imong gibuhat. So, mo nang gipadayag sa Ginoo ang iyang pulong, aron kita makasabot unsa ang gibutang diha sa iyang pulong nga dili ta may sama diha sa gibuhat anang Dios-Diosan. Gusto sa Ginoo nga luwason ta niya ibalik ta pinagi kang Kristo ibalik ta niya dito sa atong amahan aron kita anytime makasampit niya. Amen. So unsa may ang giingon dinhi? Siya sa 20 siya nagkaon sa mga abo o usa ka linimbungan nga kasing-kasing nakapahisalaag kaniya og siya dili makaluwas sa iyang kalag o makaingon walay bakak nga akong tuo nga kamot. No, so it means nga ang mutuo adto ang nakakaon adtong iyang gisimba-simba nga Dios, no? Ang katong nakakaon sa pagsimba-simba Dios malimbungan sa iyang kasing-kasing. Ngano man tungod kay dili man tinuod ang Dios nga ilang gisimba. No? Kaya ang atong mga igsoon makadungog gani ani kanila na mga unod nun dili nakapanumbalingon. So wala may isapayan kung dili mininyo panumbalingon. At least kami nakasuti og unsa ang naa sa Biblia, no? Dili may mautangan sa Ginoo tungod kay among gisulti unsa ana sa Biblia aron kita makasabot, aron pud kita maluwas pinaagi kang Kristo Jesus. Dili sa atong pagkanabuhat-buhat na panalita katong nagbuhat pud og
ang nagbuhat mo Diyos palahubog, palahubog po ang manimba, no? Ang katong gibuhat nga nawong, wala to siya hanaw, nga mo po to iyang nawong. Tungod ka, ang naghimo lagi sa Diyos-Diyosan, ibutanta, adik po tong musimba atong iyang gihimo nga, Diyos-Diyosan. Kay muliwat man, wala man giingon nga di ka muliwat yung na igsuon. No? Kung ikaw nagkasakit, katong naghimo masakiton, nisimba po ka, ato iyang gihimo, masakiton po ka. No? Walay kalainan diha. Kumingon ka nga, di man kaya amo man gikuan kanang sana amo gyud siyang gikuan na ang pangutanan, nawala ba inyong problema, iyong sakit? Naagihapon. Nawala ba inyong pagdumot? Naagihapon, no? Naagihapon tungod kay ang inyong gisimba nga Diyos-Diyosan hindi mo ra sa tawo, no? Nya mingon man siya wala man na mo ludhe na bisa pag wala ninyo giampo pero nagatubang man mo sa picture sa larawan mo ra gihapon na siya gasimba gihapon na og Diyos aron sa may gisulti sa Ginoo musimba ka sa dili makita. So mo nay gusto sa Ginoo kay tungod kay ang tawo espiritu. Mo nay gusto sa Dios nga musimba ta niya nga dili nato siya makita. Apan sa imong kasing-kasing nagtuo ka nga si Kristo Jesus naa sa imong sulod kasing-kasing kana moy dako kaayong resulta isuon nga hayahay ang imong kahimtang tungod kay nagsimba ta sa buhi nga Dios nga Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kung saya sa una naghiling hantod ka maghiling gihapon siya, no? Dili ka mapakalawan kung nagtuo ka sa pulong sa Ginoo nga pinagay sa ilabot ikaw nayo, ikaw mamaayo ka. Kung ikaw nagtuo nga ang Dios magasupply sa tanan natong gikinahanglan para sa kimayaan sa Ginoo, ihatag niya ang tanan nga walay kulang. Kay niyo siya, we are the joint nakapanunod ta sa katigayunan dinhi sa kadibutan nga iyang giipiyal sa iyang amahan ug kita mao na ang nakapanunod sa diha nagtuo ni Kristo Jesus. Amen. So unsa pa iyang gidugang dinhi sa Isaiah 4:22, gipalayo nako ang imong kalapasan sama sa usa ka baga nga panganod ug ang imong mga sala sama sa usa ka gabgabon, balik ka nako kay gikulukat ko na ikaw. Di hayahay. Hayahay kay Begson. Kung ikaw nalayo ka sa Ginoo karon, balik sa iya. Klaro kayo? Balik ka nako kay gilukat ko na ikaw. Kisa may naglukat nato Begson, dili atong kahago, dili nato ingon nga ay magtabang ko arong maluwas ko. Dili atong karga patong pas atong December na uban ipasigar bugyod nga nang hatag siya daghan kay mga unsab iyang gipanghatag. Kaya aro unsa man maluwas dili. Kon dili aro ino siya sikat siya manggihatagon siya ang iyang gipasigar dili ang Dios kundi iyang kaugalingon, no? Kay sama naman siya ing gisimba nga nagsimba siya sa iyang Dios kaya ra pong gipasigar mo nga mao gyud akong Dios nga akong gisimba nga Dios ang pakitang tao gyud nga nagludluhod gyud siya apan inside in the heart na pagihapon ang iyang pagkadinumtanon tungod kay wala pa man niya gidawat si Kristo Jesus. Unsa pa iyang gidugang niya aron kita mahiduol dito sa atong buhi nga Dios. Unsa iyang giingon dinhi? Dinhira ko galibot sa Isaiah Bison, pero grabe kay ang spirit na ko ani pagbasa na ko ani. So sa 6 unsay may ingon sa Isaiah 4:6, mao kini ang gingon sa Ginoo, ang hari sa Israel ug ang Ginoo ang iyang manunubos, ang Ginoo sa mga panon, ako mao ang sinugdan ug ako mao ang katapusan ug gawas kan ako wala nay Dios. So klaro kayo magsuon, the same yesterday, today, and forever si Kristo Jesus. Siya ang una katapusan nga atong gialagaran hangtod karon. No, wala nay lain, only Jesus Christ ra. Ang uban mingon nga nito uban man kan Jesus apan gisulod gyud si Maria. No? Wala man dia si Maria nga apil natok ampo. No, wala gyud siya dinha. Si Maria lay gigamit siya ni ubi si Maria sa gisugo sa Ginoo nga pinaagi kang Maria ipakatawo ang anak sa Ginoo aron kita maluwas sa atong mga sala, no? Wala si Maria igo siya gisugo siya ni ubi siya sa pulong sa Ginoo aron kita maluwas sa pinaagi kang Kristo Jesus, no? Ingon din siya sa 8. Ayaw kalisang o kahadlok. So dili ta malisang or mahadlok. Wala ba ako magsulti kanimo sukad sa karaang panahon
og magpadayag niini, kamo maong akong mga saksi. Adunay bay laing Dios gawas kanako, walay laing bato, wala ako'y nahibaluan bisan usa. So it means ingon siya dili ta mahadlok buduol sa atong amahan nga langit nun, pinagi kang Kristo Jesus. Kay ang tanan iya nang gitugyan pinagi kang Kristo Jesus. Kita pod anana tay gahom authority nga gihatag sa atong amahan nga mao ang pangalan ni Kristo Jesus. So hayay kay maigsuon, dili ta mahadlok anang mga unsay gipang kuan karon sa mga kalibutan nga ingon nga mga swab test unsa pa na diha nga mga test, mga basin dili ta mahadlok na migsuon kay mas labaw ang pulong sa Ginoo. Kung ipugos nila, pila ray pag-ingon og kanang imong katong mga baksin, mga laya, mga tunaw, mga matay in the name of Jesus, no? So inana ang gahom, simple ra kang gihatag sa Ginoo nga gahom, ang pulong sa Ginoo kung naala kay pagtuo. Pero kung wala kay pagtuo, mo na makadagang kag laing tawo tungod kay ang imong Dios nga imong gialagaran dili man tinuod. Pero kung ang Dios imong gialagaran tinuod, dili ka mo adto sa laing tawo, no? Dili ka mo adto sa dili na ka mahadlok tungod kay ang Dios naana nimo sa imong sulod sa imong kasing-kasing. Kung imo pong gipahari, imo pong gidawat ba si Kristo Jesus nga isip personal nga Dios nga manluluwas sa imong kaugalingon o sa imong pamilya. So hayahay maigsuon ang the word of God Spirit, hayahay super hayahay victorious tungod kay ang among gialagaran gamhanan tinuod nga Dios magasupply sa tanan, no? Walay kalisod ang mga pamilya or ang mga membro diya sa the word God Spirit and life. Unsay ingon din siya nga siya ang kita ang mga saksi, no? Ang nagatuo ni Kristo Jesus, kita ang mga saksi sa mga tao nga wala pa nagtuo kang Kristo, no? Munang ang mga kauban diya sa Holy Spirit, mga to ginasal sa mga merkado, magasangyaw aron kamo pod mahibalo, no? Dili kay miingon pag yun migwa, mami nakabalo Lord nga sa dihang namatay na ang tawo, paabot na sa paghukom, ang uban condolence, ang uban sa diha nakabalo, congratulations, no? Nga naman congrats man, kay it's time to hukom. Judgment na nimo. Wala na panahon nga mudaig pa ka sa kalibutan sa diha namatay na ka. Apan kung naakapay tsansa, buhi pa ka ni kalibutan na, naakapay tsansa nga mga daig, mga lagad sa buhi nga Dios. Usara ang gitugutan sa Ginoo, mudawat la ka kang Kristo Jesus ug maangkon nimo ang gahom, ang kahayahay diha nga nangalagad ta niya. So kung nagsimba ka gyapon hantod karon sa Dios-Diosan, imo nang magpili igsuon. Nakadungog na ka, imo na gyapon gipabungol-bungol imong dalunggan, gipabuta-buta gyapon imong mata, dili na imong buhat, kundi buhat na si Satanas. Aron si Satanas daghan pa niya makabig. Apan ikaw magpabuhi ka ni Satanas nga gusto kag naa kay kagawasan gikan sa kangit-ngit kang Satanas, moadto sa maato ka sa kahayag nga mao si Kristo Jesus, no? Si Kristo Jesus ang kahayag, mao siya atong dalan o kahayag nga lamparahan sa atong pagpadulong kung asa ka paingon, no? Siya atong dili na kay ang uban magbiyahe. So magbiyahe og asa paingon, ilabin og wala pay COVID, wa na nang lakaw na mga tao bisag asa. Layo pa lang, diya pa silang balay garusari na. Nya karon kay pag-abot sa na kay na disgrasya man, naasa na mo tilang rosary, no? So dili gihapon siya makatabang. Meron siya nga nakatabang pod pero mo lagi pag abot sa unahan nagbalikas-balikas, ilabi na og kanang makuan na lang sa uban nga driver, mamalikas dayon. So dili gihapon Dios ang ilang gialagaran, no? Diyosan gihapon kay di gawas man gihapon na sa ilang baba nga pamalikas, no? So insya ug walay laing bato kisa maning bato mao ni si Kristo Jesus, no? Wala ako'y nahibaluan bisan usa kundi only Jesus Christ ra ang iyang gipadala sa atong amahan aron kita makapadayon kay kung ikaw nagsimba ka Diyos-Diyosan, mo nang luya ang mga tao nga gasimba ng Diyos-Diyosan. Mo nang maluya man magsuon. Wider lang ba? Musimba ka ron? Sunod na po, dili. Kung sa isa ka bulan, isa na lang ka adlaw. Nya, pilar pag yung ka oras, isa. Tungod ka, ang naghimo sa ilang Diyos-Diyosan, kapuyon, luyahon, masakiton, natanan. Kung sa imong gibati, mo na imong gisimba sa magsuon, no? Mo na imong gisimba nga imong gialagaran nga unsa ang gibuhat sa tao kung ang tao kung gingon na kung ang tao masakiton, nagsimba pug ka nga imong Dios nga iyang gibuhat, masakiton pug ka. Kung mingo po ang
trabaho po atong Diyos-Diyosan nga gibaligyan na imong gipalit nga manigarilyohay, ikaw po nagkapalit ato, pagsimba nimo manigarilyohay yapon ka, no? Kung imo na siya isalikway ang imong Diyos-Diyosan, hayahay ka maigsuon, no? Kay gusto man gyud sa mga tao nga naay makita kay nagdako manggod ang tao nga nagdako sa 5 senses, no? Mo nang gusto nila nga makita gyud nila ang Dios nga wala wapas la kasiguruan nga moobag gyud ang ilang Dios nga ilang gisimba. Ug mabuha ka na nga Dios ang ilang kaluwasan. Kay kung mingon kung imong kanang imong mataw, imong sultian di gyud na manumbaling, mapili lang, mangyamid pa. Pero sa dihang mamatay na ang tawo, kung diha dito sa katong sa dato og sila Saro, so may nainungdan ahya pa nahibawan ang mga patay nga tawo nga naaday langit og imperno. Pero ang buhi wa gyud kabalo og nabay langit og imperno kay ang ilang gituhuan ang Dios ra nga kung nagmudo sa Dios langit kuno sila. Pero klaro kayo ang sa Biblia nga mahisama ka sa diha sa imong gisimba nga Dios-Diosan nga masukpag gyud ka sa imperno maigsuon kay na mo yun siya kung ang imong Dios-Diosan kahoy na kung imo isugrod magkalayo nya ikaw pon nga nagsimba magkalayo po ka didto, no? So kung ang plata pod gisugba kay hulmahon amo po na maigsuon isugba gihapon ka dito sa imperno. So walay kalainan bisag pag kanang ceramic nga Dios-Diosan ug imo na isugba magkalayo gihapon na isuon, so mukalayo gihapon ka, no? Bisag wa gyud kay kapay na mison kay ang dag-ingon ang Biblia ug nga iyang gisulti nga mapariha ka mahisama ka sa imong gisimba nga Dios-Diosan mo nang ang inyong sakit ang inyong kagubot sa inyong panimalay magpabilin tungod kay ang inyong gisimba nagpabilin gihapon diha. So mora ta ko maigsoon o ako ihatag ang kapikas. Amen. Hallelujah. So nagkalayo, no? Kalayo. Kinahanglan magkalayo Mas ni maayo Kristo, na nagkalayo sa pagpangalagad. Dili nagkalayo din sa impyerno. Kay tinuod man ginaigso no nga ang magsimba na dito man gid sa kalayo padulong nga way pagkapalong. So may nang mahibalandaan karon, no? So sa dili paday kita mo paday magson akong itimbaya sa diri sa RPN no, sir, medyo ulahi. Og sa guard na nasa gawas mayong gabi tanan. Og salamat sa Ginoo nga kuan man day karon unang Domingo sa tuig, no? Matud pa nila New Year. No, sa kalibutanon Happy New Year daw, no? Pero sa ato nga nabag-o na, di na kuan blessed na, no? Kay naa nang panalangin nagabaha. Hallelujah. No? Blessed New Year, no? Sa tanan. Og mo na migsuon nga bag-ong tuig pero ang pangutana diha kung atong kinabuhi doon na ba'y pagkabag-o, no? Kay ang tuig moabot pang yun ang bagong tuig kay mutikang kita sa 20 mo step man kita pataas, no? Kung ang mga nangagi nga unsay mga kapakyasan nga gihatag sa yawa kay ang yawa magi mo ning kamot nga pakyason tang tao ikalimtan nato to migsuon. So karon nga tuig tanan kita mo padayon kita migsuon mo buom kita kay mo manay goal, no? Goal sa atong head pastor. Amen. Nga padayonon, no? Magdasig kanunay sa atong pagkinabuhi sa pagpangalagad, no? So hayahay kay ta migsuon nga karong nga tuig mosamot tag kahayahay. Labi na gyud kay nasayod na ta nga wala magi mga sakit, no? So hayahay kaayo kay daghan pagkwarta. Himo nang dati millionaire karon billionaire na, no? Padulong magita diha migsuon kay mao magini saad sa Ginoo nga iyang padatoon matud pada sa kaduhang unang Korinto 5 1:5, no? Nga dato namo sa tanang butang laki pang inyo pagpamulong sa balo, no? Matud ni Pablo. So sa dili pa nagsuon ato sang basahon ang atong mensahe karon. Mo ni atong mensahe karon mga igsoon nga kaganina abikog unsay mensahe sa komisis kay di man mi parehas og kanang na kuano na prepare ang iya bahin man di sa Dios-Diosan pero salamat sa Ginoo migsoon kay dili man gyud sila magkalagyo gud kay di man gyud ni magkakontradik ang Bible. So sa ako po diri mga igsoon nga ang tanan nga nada sa kalibutan
nga mga kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan mga igsoon, gianhi si Kristo aron iyahang usbon, no? Iyang hikapon o iyang tandugon ang tanan nga matud pa diri Jesus touch every piece of life sa atong kinabuhi, no? Kung unsay atong kinabuhi, si Jesus may mo bag-o ana may igsoon dili atong buhat, no? So kung atong pagpangalagad kinabuhi na to sa pagpangalagad nga on and off, so palilain si Kristo ra, no? Si Kristo ra ang makapabag-uan na may igsoon sa atong kinabuhi sa atong pagpanarbaho nga medyo yabag-yabag or na may mga trabante nga ligoy, may mga kaning mga sakop lagi ni Satanas nga ngita magyug alibay. So wala lain mga igsoon, si Jesus Christ ang ngalan ni Jesus gid kay may labaw sa tanan ngalan gamhana, no? So mabasa atong basahon diri mga igsoon sa atong sa Bible, no, nga diri ta mo kuha og diri na to itutok ang atong mensahe, no? Nga matud pa diri sa Pilipos, magsugod ta sa 8. Pilipos 2, magsugod ta sa 8. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Sa 9, tungod diini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Sa 10, busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Amen, no? So atong magamputa sa mensahe. Father, salamat Lord sa mensahe nga imong gipadayag karong kagabihon, Lord. Salamat Holy Spirit nga ikaw magamit sa imong baba, ikaw magatudlo Lord nga kini mga pulong maipugas kini ngadto sa mga kasing-kasing nga madinawaton diha sa imong pulong, Father God. Salamat Lord Holy Spirit nga ikaw magamit ang gawas akong baba, espiritu kini kinabuhi. So diri magsono ato ning pamalandungan, ato ning tutukan ning mensahe diri na atong gibasa magsoon. So tungod niini gituboy siya diri sa 9 atong balikon. Tungod niini gituboy siya sa Dios. Kung kita day magsoon kung magpaubos ta, no? Kay ang atong Ginoo nagpaubos man gid siya. Wa gid siya mo palag magsoon mo nga mo na nga gitagaan siya, ipasidunggan siya, gituboy ang iyang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Mo na nga ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta muyukbo sa pagpasidungog sa ngalan ni Ginoong Hesus ug unsa kagamhanan ang ngalan ni Hesus mga igsoon. Mo na nga siya may magatandog, no, magausab sa atong kinabuhi nga unsa man ang atong sitwasyon sa atong pagkinabuhi karon, no? Labi na kay matud palagi nila nga lisod na kuno ang panahon, pero mga igsoon ang kita mga nasayod sa kamatuoran wa gid kabalaka tungod kay doon natay gisaligan ba nga asayon ra kay na kay natay gitagaan tag ngalan ba nga may ito magamit nga labaw sa tanang ngalan, no? Dinis kalibutan mga igsoon daghang ngalan nga atong daghang ngalan diri nga gihatag dinis kalibutan. Ngalan man sa sakit, ngalan sa bisan unsa ngalan mga igsoon, ngalan sa mga hayop. Tanan mga igsoon muyukbo na sa pangalan ni Jesus kay tungod kay ang ngalan ni Jesus gamhanan, no? No? Matud pa diri ang ngalan ni Jesus dunay gahom, no? Bisan ang healing makadawat ka og kayuhan pinaagi lang sa ngalan ni Jesus. Daghan mga igsoon nga kini nga ngalan mga igsoon gihatag maguni siya kay aron mao atong gamiton ba, no? So tanang ngalan, no? May matud pa diri sa kuan pod diri sa buhat 4:12, no? Matud pa diri mga igsoon nga no, wala nay laing ngalan, no? Wala nay laing ngalan, no other name nga gihatag dili sa kalibutan nga makaluwas ka nato, no? Makaluwas kanimo nga bisan asa pa kang suo kas kalibutan mga igsoon, landong sa kalibutan asa ka dapita didto man ka sa laing nasod, bisan asa unsa man imong rasa sa pagkatao, mga Amerikano, mga mga Chinese, no? Tanan mga igsoon wala laing makaluwas gyud, only Jesus name. Mao ra gina siya mga igsoon. Mao na nga
hayahay ta mga igsoon kay niya nato kasi ikaw ba sa una bitaw mga igsoon nga kami sa una nakailamig Jesus pero wala mi kay balo nga doon na day gahom nga atong magamit diha sa labi na sa panahon nga magipit only Jesus name kay ang tanang binuhat sa langit sa yuta muyok ba man gid sa ngalan ni Jesus. Mo na mga igsoon ang kamatuoran mo na nga diri pod sa Episo ang atong ning sabton diri sa Episo 4 atong basahon mga igsoon atong diri sa Episo mga igsoon lahi mo guni itong Bible kay pindot-pindot man so hayahay kay ta kay doon tay high-tech nga kahimanan karon di na pare sa una nga diri sa Episo 4:10 busa siya nga mikunsad maura usab ang mikayab saylo pa sa kalangitan aron lupko niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Amen unsa may ibot pasabot ani mga igsoon nga malukop ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. So bot pasabot igsoon nga siya nga mikunsad kisa man kunsad si Jesus. Dinhi sa yuta ilalom sa yuta nikunsad siya og lakpos ngadto sa kalangitan tanan mga kalangitan mikayab sa mga kalangitan aron lupko niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. But pasabot migsuon nga ang tanan nga naa dinhi sa yuta nalukop sa iyang presensya. Amen. Ang tibuok universo mo nang kung masabtan nato migsuon wa gyud tawo magkalisod. Nagdepende lang gyud sa imo kung halimbawa kung wala ka makadungog sa mayong balita mo nang imong kinabuhi kalapait pero kung nakadungog ka migsuon ang tanan naara di ay sa imong naara di sa imong duol di na kinahanglan nga moadto ka sa layo anytime pwede ka maka ampo sa Ginoo kay naa diha siya mga igsoon ang iyang presensya mo na si Jesus ang iyang presensya nalukop sa tanan nga mga ginabuhat nga naa sa kalibutan mo nang hayahay atong kinabuhi igsoon kay mo yung gitag hayahay kay og makahibalo ta migsoon wa di kita dato kita sa tanang butang. Amen. Kay nganawan mo gyud iyang purpose kaysa man taning kunsad si Jesus siya mianhi matud pa sa John 10:10 siya mianhi aron kita makabaton og kinabuhing madagayaon mo nang manununod ta sa tanang butang kay hayahay man kita kay naghantag kwarta kung mahibalo lagi ka kay mangayo ra man ka pinaagi sa ngalan ni Jesus, mangayo kag kwarta sa imong amahan, mao nga makapangayo ta sa atong amahan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus, padiri sa basahon nato sa Jan, naaman ni sa Jan, mabasa man nato ni nga makapangayo ta bisag unsa, sa John 14. 14. Yes, amen, hallelujah. John 14:14. Kung mangayo ka mo, bisag unsa, sa akong ngalan, buhaton ko kini. So, makapangayo ta mga igsoon, mo nang pinaagi sa ngalan ni Jesus, madawat nato ang tanan natong panginhanglan, atong gipangayo. Mo na nga, sa atong pagpangayo palang daan mga igsoon, nadawat na nato, matud pa sa pulong sa Dios kay di magid siya mamakak mga igsoon. Mo na nga ang iyang pulong tinuod dili siya mamakak kay mao man na iyang saad dili man siya tao nga mamakak God is not a man that he should lie matud pa sa Numbers 23:19 kung sulti siya iyang pagatumanon iyag yung ihatag nga igsoon. Mo na ang labing tinuod mga igsoon mo na nga hayahay ta nga nahibalo ni ini kay makapangayo man ta nya di po siya mamakak kung sa imong pangayon imo nang nadawat imo lang tuuhan mo na nga ang pulong gid sa Dios mga igsoon dili gid mapakyas kay siya may nagabantay nga iyang pagatumanon kung sa iyang gisaad nagabantay siya nga iyang tumanon ang iyang saad mo na nga giingon sa
Jeremiah 1:12 nga nagabantay ako sa akong gipamulong matuman gid kini, no? O kaya ang pulong mo isuon, Dios maning pulong. Ang pulong di man mamakak. Mo ni nga diri sa mensahe ang Dios naghatag yun na ito mga igsoon og kinabuhi nga hayahay, no? Gusto sa Dios nga kitang tanan, no? Makasabot, makadawat og kinabuhing walay katapusan, no? Mao man na siya mga igsoon kay matud pa diri sa 1:1 nga ang tibuok kasulatan, ang pulong sa wala pay bisan unsa ang pulong diha na ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios ug sa 14 ang pulong nahimong tawo. Mao na siya magisuon nga kining pulong sa Dios nga gisaad sa ato mga magisuon Dios ni siya. Ya dili ni siya mapakyas magisuon kay mao gini saad sa ato nga iyang pagkatumanon, no? Matud pa lagi diri nga kuan kini nga gituga kini nga may kapuslanan, no? Sa 2 Timothy 3:16 nga ang tibuok kasulatan nga mao ang Biblia. Gituga kini nga may kapuslanan aron pagbadlong, pagsaway ug pagtudlo sa pagkinabuhing matarong, no? Mao ning Bible mga igsoon. Mao nga hayahay kay ta igsoon kung nahibalaan nato ning prinsipyo pamaagi sa Dios sa atong kinabuhi. Hayahay kita, no? Mo-prosper man kita magsuon kay mao man ni yang mao man ni nga ang pulong di man gid mausab, no? Mo na nga importante sa atong pagpalagad misyon nga matinudaanon ta sa atong sa atong pagpangalagad, no? Kay daghan tawo karon nga nangalagad pero dunay katuyuan ba? Say magtuyo nila nga maayo sila labi dunay gibati, dunay masakiton. Debito sa una nga akong siran magson wa gyud magdugay nagmuskitirog tabla kay di man mutuo, no? Kay akong giinan nga nay maayong buhaton nimo kay kato siya born again pud to siya magson pero lahi to siya nga pundok ang iyang katarungan nga naman kuno poy ila, no? Na ila nampo may tagaan akong trucks naman may amo ani di mo siya mutuo kay ang iyang gusto nga muadto siya kanang ayohon siya pero dili man kana may importante nga maayo ka, ang importante nga ang nag-ayo, di ba? Magunsa man ang imong no na kay ang imong tuyo lang nga maayo lang ka pero pag human ana mo balik mo na mo nga importante gid magsuon ang nag-ayo, na ang nag-ayo si Jesus mo ni siya. Kaya ang tanang binuhat sa langit sa yuta muyok bu sa ngalan ni Jesus bisan pag-unsa ka diha nga kadaghan og mga kabtangan, mga unsay imong nabatunan sa kalibutan mga igsoon, apan wala nay pulos kung wala gyud si Kristo. Mao na ang labing tinuod mga igsoon, no? Kay dinhi sa atong pagkinabuhi na naamagid ng daghang mga temptasyon sa yawa. Apan salamat sa Ginoo kay ang Dios magausab ana mga igsoon. Labi na karon nga lain na sila nga tuig nga atong na batunan, nga nag-ingon diri nga iyang hikapon, no? Iyang tandugon ang matag bahin sa atong kinabuhi nga atong kinabuhi karon nga doon na kay kasalikan, di ba? Doon na ang labi na gyud sa imong kinabuhi kay daghan mo gud tumong sa kinabuhi mo kung sa kinabuhi sa atong pamilya, no? Sa atong pamilya, kami hayahay mami kay magi problema kay daghan magkwarta, no? Magid mapugnan na magbaha magid ang panalangin kay mao man isaad sa Dios nga iyang ablihan ang bintana sa langit, no? Hindi magid na magsuon, di magid na may mao gini usa sa pamaagi nga unsa ka mo boom ka mo prosper, no? Kay matud lagi nga nila sa Pasko diniagi naman ang Pasko, no? No? Kung kato yung ato yung tunan pag-ayo ning Christmas magsuon, unsay meaning sa Christmas? Ang Christmas mao man ning panahon gid sa paghatag, no? Kay gani iyang gihatag ang iyang bugtong anak nagpakatao kay aron ang mga tao maluwas sa bisan kinsa nga motuo kaniya. Mao mo ginay iyang
objective nga ni si Jesus aron kuan. Pero di ay magsuon sa ato pong kinabuhi mo na ihemplo sa atong kinabuhi nga aron ta musamot kahayahay, no? Iyang gihatag mo ta kita pod na day pamaagi magsuon. Sayop gyud ang opposite gyud ang pamaagi sa kalibutan kay pamaagi sa Dios magsuon. Igsuon kay ang pamaagi sa kalibutan mao maning muhatag ka kay aron mudawat ka kay aron ay sa Pasko lagi mao na mangayo ba mamasko mi ana mamasko nya mangayo di ba Pasko man karon ni mangayo pinaskuhan no pingana man na siya magsuon ba mo na nga ang sa prinsipyo sa Ginoo lahi magsuon nga og panahon day sa Pasko ikaw ang muhatag aron ka panalanginan di ba panalanginan ka magsuon kung ikaw muhatag kay sahi gyud ang kaayo sahi gyud kung ikaw ang mangayo kaysa ikaw ang muhatag. Kay matud pa diri sa Bible, no? Diri sa Bible mabasa nato sa Buhat 20. Buhat 20 mga iso, no? Sada kayo ning Bible mission ug ato gyud masabtan kayo. Mo kuan gyud ba? Wag itay problema. No, di kita magproblema. Daghan pagkwarta gyud kay mao man ni prinsipyo man no. Mo ni pamaagi sa Dios magison nga unsa mo aron mo boom ka magison sa imong kinabuhi. Mo uswag ba? Dili bitaw imis nga bagong tuig bagong kinabuhi, masuwagon na prosperous. Pero wala di ay magsuon kay ang imong gihimo nga pamaagi sa tao. Kay pamaagi sa tao mangayo aron makabaton pero lahi ang prinsipyo sa Ginoo mission muhatag di ay kay diri sa buhat ningon diri sa buhat 20:35 diha sa tanan nga ingon si Pablo ani magsuon diha sa tanan nga akong gihimo gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon. No, mao ni siya mission. Uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa magadawat. Sumuna migsuon nga ang hayahay di ay ang bulahan ay kayo migsuon kadto day naghatag, dili to nagdawat. Pero ang iyos lang nga nalipay sila kay gitagaan pero basta mahibalo bisag bitaw migsuon nga katud ang ilang pagdawat may igsoon hangtod sa hangtod sila magadawat dili mo boom kay tigpangayo lang ba mangayo lang kay Pasko man karon mabitaw sa garap itong nakita ko may igsoon nga og sa Pasko ato nga hangtod nga matigulang na sige giyog pamasko sige pangayo og kanang pinaskuhan no nabitaw sa bitaw sa amo amison nga naay anak da nga babae no nga sige pangayo bisag dili Pasko mo anak kay mangayo lang yung sa dihang nakasabot na mimikson amo yung giwalihan siya nga abi nimo na og sigag pangayo hangtod sa hangtod magsige na gikag pangayo kindi man ka muhatag ang prinsipyo sa Ginoo muhatag ka aron ka makabaton no hatagan ka mo manikson luoy bitaw kayo ning kay ang prinsipyo man gud mas bulahan ang naghatag kaysa magdawat so but pasabot na igsoon nga katong gihatagan no katong gihatagan kwanto siya may igsoon kanang mas labaw po tong naghatag so mas maayo man tong muhatag ka no kay makaambit ka may igsoon mo ning pamaagi sa Dios may igsoon nga muhatag yun ka mo na nga sa diha sa imong pagkamangihatagon daghan kay mga grasya mga magabaha mo nang di na nimo wala kay kabutangan ba sa mga panalangin no kay di mo punupugan kay mubalik man na sa imo magigsoon. Di ba? Mo na nga og muhatag ka dito sa taong pobre mas kung imong sabton pa kayo magigsoon mas luoy kayo ang pobre nga imong gihatagan. No? Kay puro nakasabot ka sa pulong sa Ginoo, ang pobre may muhatag sa dato sa inaa. Aron ang pobre makabaton, no? Mo ni akong pagsabot ini magigsoon pagpalandong nga bulahan ang maghatag kaysa magdawat mo na giingon sa pulong sa Dios nga kung kita maghatag naagid kanunay ang panalangin sa Ginoo kay tungod sa atong manggihatagon labi na kay mohatag ta diha sa buluton sa Ginoo ang Ginoo di magid malimot nga mo balik man gina sa imo kay naghatag ka gawas lang kung
naghatag ka nagbagulbol, no? Pero malipayan ka naghatag mga igsoon, salamat diha sa the Word of God, Spirit and Life kay ang tanan diha mga igsoon, puros manggihatagon, walay hakog, no? Muna nga walay utang, wala poy kay puros mangkurtahan. Amen. No, sabo bitaw sa una bisod ako lang gi-share sa una kay na-share ko naman nga dito pa ko sa dati na mo nga simbahan nga ano yung RC no. Diha man gisoon, ang mga tao diha puros mga bakak mga kuan. Kay bakak man lagi po nga pagtulunan. So mga bakak yun ang tao kay mingon man din nga kini si Brad kay daghan ni kuan kwarta kay dako nig abot sa kuan ana yang uma, no? Mingon day nga kwarta nga wala na gani ana mara ba? Mo nang hadlok bitaw mingon og daghang kwarta kay hadlok bayluan. Nya tagaan day sobre grabe kami sa una bison gipanagaan big sobre. Grabe puno amo lang gi budget kay saon nga daghang may kwarta, no? Mo nga na prinsipyo kay og daghang kwarta tagaan kag daghang sobre. Pero diya sa the Word of God, Spirit and Life Mission wala gay manghatag og sobre. Walay magtulisit. Kaya nga naman, puros billionaire naman ang mga tao diha. Amen. Di ba? Maulo ba po kang mangayo, manghulam diha nga, ikaw mismo, billionaire, manghulam ka mo isi ka billionaire. Parehas sagud mo gipanalanginan sa Ginoo. No? Kaya ang Dios wala magi pinalabi nga ang tanan matud pa sa atong gibasa kangina nga ang tibuok universo na puno sa iyang presensya ug walay gipili magsuon. Ikaw nga nindawat kang Kristo, imo pong mabatunan, wala may ingon nga exempted ani mga igsoon. Ha? Kay ang tanan kita mang tanan mo hatagan ani mga igsoon. Depende lang sa ato kung ato bang ning buhaton. Ha? Humana gibuhat ni Jesus ang iyang buluhaton dinhi sa kalibutan. Ang atong buhaton mga igsoon igo lang tamo kung unsa iyang gisulti. Atong bang kinabuhi ba? Kita kinabuhi kay aron kita hayahay, no? Mo man ay kuan sa the Word of God, Spirit and Life, puros hayahay, no? Mo nang takdan pud ang nagkuan dia, puros hayahay. Amen. Hayahay gyud kay alam mo yung kalapait nga yawa may mo kuan na pero ang yawa pildiro naman. Ha? Gusto sa yawa mo yung kalapait para sa amo sa una nga ina nga kay kwarta kay tagaan karon daghang sobre. Mo na dahil sa the Word of God, Spirit and Life, di gid mo sulti may igsoon nga way kwarta. So daghang gid may kwarta. Hangtod nga ug sa tawhanon walay kwarta pero hangtod nga kasigil magsugid, hangtod nga mapuno ang imong bulsa og kwarta. Amen. Sa mo bitaw karon tugad be the glory, no? Daghan og kwarta oy. Among mga pitaka puno. Hallelujah. Amen. Ako mga anak, naminaw man akong anak karon. Burot ka yung pitaka, di ba? Nga na may igsoon. Basta inga na basta muhatag ka, no. Mo na pamaagi sa Dios. Ug sundon nimo pamaagi sa tao, mo nang kalapait, no? Di pagyud lisod pa kayo na mo na kay tuhanon man nga pamaagi. Pero kung musunod tas prinsipyo sa Dios nga naa diha sa Bible, no? Basa gitag Bible may igsoon. Di lang kay maminaw lang ta. Ato gyud basahon. Kung unsay giwali sa mga nagwawali, ako gani kung nagpost sa Facebook, makita na ako nga mga verse dia sa mga sasakyanan. Ako panday nang tanaw sa Bible, tinuod ba? Marang nga makuan nimo, masabtan nimo nga dili na siya bakak kay naagi na sa Bible. Kay ang tinuod gid mga igsoon naagi sa Biblia ang tanan nga kamatuoran, no? So mo na nga hayahay atong kinabuhi ng igsoon ban sa tanang membro sa the Word of God, Spirit and Life kami di pa man pud mi dugay nga na membro diha, no? May pero sukad gyud sa among pagka membro diha mga igsoon na hayahay na gyud among kinabuhi. Wa di problema, no? Umban sa mga kaigsunon namo diha sa the Word of God, Spirit and Life. Hallelujah. So na may nag-text ako sa nimbasahon mga kadiyot may igsoon kay aron di pud ni magmahay kay na may nag-text ako. Akong basahon may igsoon. Good evening Don, Brad Ray. Ay, yahay kayo. Ug uban sa imong gwapa nga kapikas si Dunya Teacher Liciel, ha? Salamat sa
inyong mga mensahe nga inyong gisabuag karon, daghan nga mga millionaire nga amen nga naminaw karon, daghan sad kaayo na bless. Amen, hallelujah. Great ko sa atong igsuon nga si Brad Don Tuting Amurio. Nakita mi ni Don Tuting, no? Salamat sa pagbasa, Don. God bless. Hallelujah. Salamat kayo. Don Tata Guno. Mora gini kung amigo nga wan. Hallelujah. No? So, niabot naman ang atong oras mga igsuon, no? Kay nga na magid na kay ang paspas kayong panahon, no? So, dito na lang ta sa padayon sa atong pagampo, atong closing, no? So, salamat kayo sa mga nagpaminaw nga kanunay nagsunod din yung mga programa. Salamat kanyo yung mga isuon, no? Nga padayon gyud ta mga isuon karon tuiga. Amen. Nga maminaw mo diri. Nga buntag to, buntag gabi man ni siya. Buntag gabi. Walay puas mga isuon. Walay undang hangtod nga mobalik ang atong buhi nga Dios. Amen. Si Jesus Christ, no? Salamat ta sa radio, sa TV nga kaugalingon sa The Word of God, Spirit and Life, no? Pastor Alfred Caslam, no? So magampo ta para sa atong pagpamauli karon kagabi, no? Yes, Father God, Jesus, yes, Holy Spirit. Father, salamat kay Lord sa imong pulong karon nga imong gipadayag kanamo, Father God. Salamat Lord sa tigpaminaw nining mga programa nga na-bless sila, Lord. Ug salamat Ginoo sa imong pulong, Ginoo, nga ning tisok na sa ilang kasing-kasing. Amen. Nga kini Lord dili mo labay nga kawang ug muturok kini sa ilang kasing-kasing ug mamunga diha sa ilang kinabuhi, Ginoo. Salamat Lord nga walay laing ngalan nga mo bag-o sa among kinabuhi kundi ikaw lamang, Lord Jesus, kay wala na ilang ngalan ang tanang binuhat sa langit sa yuta mo yukbo diha sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Pagkadalaygon sa ngalan ni Jesus mga igsoon. Mo nang hayahay Lord, salamat kayo ning kagabihon nga tanan nga panalangin nga imo nang gibubo kanamo, Lord, sa tanang membro sa The Word of God, Spirit and Life nga puro sayahay walay sakit. Amen. Walay problema uban sa among head pastor, Pastor Alfred Brandal Caslam, nga puro sayahay mga puro sayahay, Lord, nga sa among kinabuhi wala na problema tungod kay ikaw man kanunay naga-supply, naga-provide sa tanan namong gikinahanglan nga pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus ug ang tanang butang, Lord, ay balaan gibag-o na sa dugo, pinaagi sa dugo ni Jesus. Ug salamat, Father God, bisan sa RPN, Ginoo, sa mga trabante din hindapita, Father God. Salamat, Lord, nga imong gi-bless pag-ayo ang mga trabante, labi na gid si Sir Helmy Banson, Lord God, nga kanunay nag-aalagad dinhi sa RPN, ug bisan pa man, Lord, sa tanang nagawali din Lord, bisan pa man sa tanang membro sa The Word of God, Spirit Light nga magwali din hindapita, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga imong gi-open, gi-ablihan ang tanan spiritual eyes sa tanang tigpaminaw from the north, south, east, west nga sa tibuok kalibutan nga magabaha ang mga kalag nga muduol diha sa imong pulong, Father God. Salamat, Ginoo, bisan sa among pagpamauli karon, Lord. Salamat sa warriors angels surround us sa among pagpamauli gikan dinhi sa RPN hangtod sa among panimalay. Nga moabot kami nga safety, Lord. Salamat sa dugo ni Jesus Christ, the precious blood of Jesus nga nagatabon kanamo, Lord, ug sa manulunda nagakural nga moabot kami nga safety nga walay kakulian bisan sa sakyanan nga among gisakyan, Lord. Salamat, Lord, sa tanan parte sa sakyanan nga walay maunsa, walay gas-gas, dili kami mabangga tungod kay ikaw ang Dios. Mayo magbalantay kanamo, walay makulang kanamo, Father God. Salamat, Ginoo. Dalaygon ka, Father God, sa walay katapusan intak na sa kagabihon. Tanan dungog himaya, Father God, among ibalik diha kanimo pinagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.